Guys ha, ang Bagong Sugilanon ang yawa nga gustong mag-anghel. Ya, basta mo nito magkaso to si Miss I Bertudaso. Hi Miss I. Dara kay sayawan. Dara. Okay. Sayawan. Dara. Ya, ito si Kuya Japon. Carol. Di lagi magsayawan. Sumusayaw man sila guys. Sayawan na ito. Dara. Grabe ha. Itong director guys, si Rian, no? Sayaw sa... Nya, so, si Oji Rakasa. So, karong taon guys, ato din siya ipakita kung kinsa may yawa. Kinsa may yawa doon eh? Hello guys, karong adlaw moro nang starting na to sa recording sa Bagong Sugilanon no nga pulis sa Antonglo ni Ophelia no nga pagaswaton gihapon gini ni Emmanuel Sacol o gubos sa direksyon ning ubos nyo higala Roy Erliano. Okay. So karon mag-start ta karon sa ato recording pa sa dili pa atong mag-story conference na sa ta. Okay. No? So standby lang muna. Standby siya, itong recording. So, mano siya guys, ha? So, atagin niya guys, ha? Ang yawa nga gustong Pisto. Maanghel. Okay. Ito may bawag kinsa yawa ni Ron, ha? Di ba nga kining video may yawa kay now? Ang yawa. Okay.